Problema karon sa Zamboanga City LGU ang kapuy-an sa mga bakwit nga anaa sa mga eskwelahan nga gihimong evacuation centers. Atong saro ng dugang detalye pinaagi sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, ginapangitaan na og paagi sa lokal nga kagamhanan ang kapuy-anan sa mga bakwit nga anaa sa mga eskwelahan nga gihimong evacuation centers dinhi sa Zamboanga City. Sanglit gamito na sa DepEd ang mga tulungaan sa pagbalik sa klase karong Lunes. Samtang kapin 67 milyon pesos ang natalang danyos tungod sa pagbaha sa syudad. Sa 599 ka magbanay nga namakwit sa tunghaan sa Catalina Viuda de Jalon sa Barangay Tumaga, aduna pay 83 ka magbanay ang nagpabilin pa tungod kay wala pa sila'y balay nga kabalhinan. Kasagaran sa mga namakwit nagapuyo sa mga riverside sa Barangay Tumaga kung asa na nga guba ang mga kabalayan. Apan, tungod kay gamito na ang maong tunghaan para sa klase karong Lunes, gikinahanglan na nilang mamalhin taman karong Domingo. Maning kamot lang pumiog himoy pansa mo ang balay. Ay, ako ang balay sa kay ang taas wala man tumaguba pa. Adto na may magtapok sa among balay ang akong mga anak ug mga apo. Gibutyag sab sa usa ka senior high school student nga dili pa siya ready sa klase. Ma-notebook lang yun, nabasa. Matod sa Barangay Council sa Tumaga, ila kunong i-assess ang mga wala pay kabalhinan aron na mataho sa CSWDO. Sabi ni Kikumigo, lista nila mga nombre para po determine yung reporta na CSWD. Si debe ba sila bira uli na evacuation center na tulungatong o na na kabatangan or baka po nilang taming kami kanila ki uli na atras cover cord. Ang maong mga evacuees malaumon sab sa hinabang nga tig usa ka sakong bugas, canned goods ug hygiene kit nga ipang-apod-apod sa CSWDO. Gani sa elementary school sa Barangay San Jose Guso nga nahimong evacuation center sab sa mga nabahaan, nasugda na ang paunang pag-apod-apod sa maong hinabang sa kapin 200 ka magbanay. Matud pa, adunay 900 ka magbanay ang apektado sa lugar. Hindi pa na nakalista, sana matulungan din natin na may paabot na mabigyan din sila dahil hindi naman lahat sumilong dito o nag-evacuate dito kasi affected din naman sila lahat. Muchas gracias kung amo niya dali ayuda. Sumala sa City Health Office, ang tanang mga evacuees nga anaa sa mga evacuation centers nahatagan na kuno og prophylaxis batok leptospirosis. Sa report sa City Agriculturist Office, sa danyos sa agrikultura sa syudad, sa rice, corn ug high-value crops, miabot na sa kapin 47 million pesos. Samtang sa seaweeds and fish pond, miabot sa kapin 20 million pesos. Ang mismong opisina sa City Agriculture, gilunupan sab, anaa sa kapin 10 million pesos ang danyos. Matod pa sa City Agriculture Office, ibalhin ang ilang opisina sa Joaquin Enriquez Sports Memorial Complex o grandstand sa Artelim Boulevard sunod semana. Sara, matud kuno sa tagdumala sa mga tungaan nga naginaot sila nga mapasayo ang pagbalhin sa mga bakwit aron na masugdan na pud kuno nila ang pagpahigayon og general cleaning operation sa mga buildings aron maandam na kini. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.